come to you, wanting to be made new. Come down and breathe upon this heart that's drawing near again. For you take my brokenness and clothe me in righteousness. That's when my guilt and shame fall at the mention of your name. Fill my cup till it overflows. Quench the longing of my thirsty soul. Let your glory and your love run low. In you I'm made whole. I found the sweetest hope, for in your cross I boast. All that I was before now remains no more. You gave me life, because you are good to me, good to me. You are good to me, good to me. You are good to me, because you are good to me, good to me. You are good to me, good to me. You are good to me. Your goodness and mercy shall follow me all my life. I trust in your promise. You delight in showing mercy. You pour out your love upon me. You delight in showing mercy. You pour out your love upon me. You delight in showing mercy. You pour out your love upon me. You delight in showing mercy. You pour out your love upon me. Fill my cup till it overflows. Quench the longing of my thirsty soul. Let your glory and your light shine mercy. In you I'm made whole. Fill my cup till it overflows. Quench the longing of my thirsty soul. Let your glory and your love run low. In you I'm made whole, because you are good to me, good to me. You are good to me.
Karon hapon na mga kaigsuonan, sa atong pagpadayon sa una Tesalonica Kapitulo 2, atong tan-awon ang pagsulti ni Pablo kung unsa ang nasi ang kasing-kasing isip usa ka amahan sa pagtuo. So dinhi atong makita nga dili de basta-basta ang involvement ni Paul sa kinabuhi sa mga taga Tesalonica, kundi iyang giila silang iyang mga anak sa pagtuo. Sa atong pagsugod, magampo ta. Amhan nga langit nun, daghang kayong salamat sa among pagpadayon sa paghatag kanila sa mensahe, pinaagi sa pagpadayon namo sa pagtuon sa una Tesalonica Kapitulo 2. Nagampo ako nga ang imong balang espiritu may maggiya kanamo o may maghatag ug kusog sa tanang makakita niini nga mensahe ug sa ilang pagkadungog niini Ginoo nga sila usab mapanalanginan. Salamat sa imong presensya karong adlaw. Kining tanan namong giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. So palihog kog abri sa inyong Biblia sa 1 Tesalonica Kapitulo 2. Sa miagi nga semana ang atong gihisgutan atong gi-cover ang chapter 2, 1 Thessalonians verses 1 to 8. So ako lang mong ipahinumduman nga sa mga miagi nga mga bersikulo, especially sa verse 8. So niingon din si Pablo nga sama siya sa usa ka inahan nga nagmatuto sa iyang mga anak. Gani ako lang basahon sa English, nag-ingon dinhi nga we were delighted to share with you not only the gospel of God, but our lives as well. So, niingon sa dinhi sa Cebuano nga nagmalipayon siya nga nag-ambit sa mayong balita sa kaluwasan, ug dili lang ang pagwali sa mayong kaluwasan, kundi bisan pa sa ilang kinabuhi. So, sumala na sa akong kaingon ninyo mga kaigsuonan nga ang paghimog disipulo, making disciples, dili lang di ay taman lang sa pagwali, kundi importante ang kinabuhi. So karon atong ipadayon dinhi sa bersikulo 9. So ato usang i-cover ang bersikulo 9 hangtod na dinhi sa bersikulo 13. So akong basahon sa Cebuano, sugod sa verse 9, nagyon dinhi, mga igsuon, sa walay duha-duha, na hinumduman paninyo giunsa namo paghago. Nagtrabaho kami adlaw o gabi, aron dili kami makahasol kaninyo sa among pagwali kaninyo sa mayong balita. Kamo og ang Dios saksi nga putli, matarong og dili sa lawayon ang among pagpakig-uban kaninyo nga mituo. Nasayod kamo nga ang among pagtagad kaninyong tanan, sama sa pagtagad sa kaamahan ngadto sa iyang mga anak. Gidasig namo kamo, gilipay o gitambagan kanunay sa pagkinabuhi sa paagi nga makapahimuot sa Dios, kinsa maoy nagtawag kaninyo, aron kamo makaambit sa iyang gingharian ug himaya. Og dinhi sa bersikulo 13, ug gipasalamatan usab namo kanunay ang Dios kaysa dihang giwali namo kaninyo ang iyang mensahe, namati kamo og gidawat ninyo kini dili ingon nga iya sa tao kundi iya gayud sa Dios, kay ang Dios naglihok diha kaninyong mga magtotoo. So atong tan-awon karon ang giingon din ni Pablo nga sama siya sa usa ka amahan. Nakahinumdum pa ko sa una sa gamay pa kong daghan gyud og instruction ang akong amahan og inahan nga angay na akong buhaton. Pero kanilaging bata ka pa, bisan og maayo ang ilang gitambag kanatong mga anak, pero tungod kay ang nasa huna-huna nato nga dula lang sige, so dili murata og namati to dila, pero mula po sa day sa pikas dalunggan. So, ang usa sa akong hinumduman sa unang mao nga
Ningon na nga akong papa ug mama nga pagkahumag paniudto labi na kung walay klase matulog. Pero unsa may nahitabo, no? Muhigda tuod ka, unya magpatulog-tulog hangtod nga kung ang nagbantay nimo makatulog, musibat ka na. Ngano man kay para nimo mo anak kang anong pakatulugon man ko nga mayo o gabi iron nga adlaw pa man. Bisan tudog mga nga atong ginikanan nga makaayon ni nato pero malagi ni kining mga bata pa ta dili pa ta mature hamtong mga daghan sa instruction sa atong mga ginikanan nga gikapoy na lang sila, moingon dayon sila nga karon dili pa ninyo masabtan apan kung mahimo na usab kamong ginikanan makasabot na kamo niini. So mana nga si Pablo kung inyo nabantayan sa iyang mga sinulat taga Tesalonica, taga Corinto, makita nimo diri moingon ka nga nganong murag gabalik-balik lang man ni si Pablo sa mensahe. Tungod kay ang realidad mao ni nga sama kanatong mga anak magbalik-balik gid ang atong ginikanan tungod kay dili dayon mo tuhop sa atong kasing-kasing mana nga magsigi paghihapon tag buhat sukwahi sa ilang gihatag nga instruction. So mana karon dinhi atong tanawon sa versikulo 9 niingon si Pablo dinhi, mga igsuon sa walay duha-duha na hinumduman paninyo giunsa namo paghago. Nagtrabaho kami adlaw o gabi aron dili kami makahasol kaninyo sa among pagwali kaninyo sa mayong balita. So, niingon si Pablo dinhi, iyang gipahinumduman ang mga taga Tesalonica nga sa dihang nagwali sila didto, wala sila mangayo o ilang giobliga ba ang taga Tesalonica nga maoy muhatag kanila sa ilang panginahanglanon, kundili naningkamot sila pagayo. Gani, manang gitawag na makadungog siguro mo sa ministry term, kanang gitawag tent making, samot pasabot ni ana nga ikaw ba muadto sa full-time ministry magpastor, naa kay trabaho, nanginabuhi ka at the same time, naa ka sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo. So mana nga gikan na ni Pablo nga tighimo man gud siya tent, mao na ang iyahang panginabuhi sa iyang panahon sa una. Ato pong sabton igsuon nga labi na sa Greek world, no, sa panahon sa mga Griko. Kung ikaw gani usa ka maayo nga musulti, you are a public speaker. Dako kayo ka o great, bayaran kanila. So dili ka thank you ra. So man ilang naandan nga basihan nga kung ikaw maayo nga magtutudlo, ilan ang tanawon base sa hinatagan sa tao. Pero kang Pablo lahi man, wala siya mangayo. So mana nga usa sa giatake kaniya mao nga dili siya maayo nga mutudlo, sayop ang iyang tinuduan tungod kay mao man lang gibasihan nga wala gani mo bayad niya. So mana nga gipahinumduman niya sila nga dili siya sama sa mga mini nga mga magwawali nga gigamit kini nila nga ilang katungod aron nga mangayo og hinabang or mao'y mosuporta inig abot na nila sa usa ka lugar kay magtudlo. Manang niingon gyud si Pablo nila nga saksi mo nga naghago mi pag-ayo. Sa ilang panahon sa una ang pagtrabaho magsugod pa sa wala pa mosubang ang adlaw ug unya ang ending niini pagsalop sa adlaw. So dili man 8 hours ang ila sa una. So mana nga ang schedule ni Pablo, pagkahuman niya og trabaho, kung aduna sa mga Bible study, himuon na niya sa gabi after work. Og inigabot niya sa Sabbath day o adlaw nga igpapahulay kay majority sa mga tao, labi na sa mga Hudiyo, walay trabaho, so mana nga moadto na pud siya sa sinagoga o sa kabalayan aron nga magwali. So mao nga atong nakita dinhi nga si Pablo no isip usa ka amahan wala niya gihasol ang iyahang mga anak sa pagtuo. Niingon siya dinhi nga sa iyang pagwali sa mayong balita
wala gyud siya nangayo, wala sa ni demand nga mao ni ang ilang isuporta kaniya, kundi ato makita nga tungod sa iyang gugma kanila, mana nga ang iyang pagwali sa mayong balita, dili niya giobliga ang mga taga Tesalonika, kundi gipakita niya ang usa ka ehemplo sa pagpaningkamot. So mana nga dinhi atong makita nga ang iyag yung gidepensahan niini, iyang gipakita unsa ang iyang integridad. So sa bersikulo 10 kay maghisgot man ta og integrity or integridad, nag-ingon dinhi, kamo og ang Dios saksi nga putli, matarong og dili salawayon ang among pagpakig-uban kaninyo nga mituo. So ningon sa dinhi nga ang Ginoo saksi unsa ka pure, righteous ug blameless, walay ikasaway sa ilang pagtudlo o bisan pa sa ilang pagkinabuhi. So makita nato dinhi nga dili basta-basta ang naagihan ni Pablo nga giguba ang iyang integridad. Sa atong panahon karon, dali na lang gyud kaayo ang pagguba og integridad sa usa ka tawo tungod sa internet, sa social media. Mamanggani na nga aduna nay mga balaod karon nga kung mo-post ka niini, labi na kung imong gitret, gibahara nimo kining tawhana, pwede na kang pailan og kaso. Sa ilang panahon sa una, bisan tuod nga ipaagi lang ni og istorya, pero igsoon, isip usa ka magtutudlo sa Biblia, isip usa ka Bible school teacher, importante gud namo ang among integridad tungod kay kung magtudlo mi ug unya ang mga tao di ay dili na motuo kanamo tungod kay ang among kinabuhi sukuhay sa among giwali, then wala nay mamati namo, wala nay motuo, so dili na mi epektibo nga mahimo bang Bible study leader o pastor. So niingon siya sa mga taga Tesalonika nga ang iyang motibo putli, pure. So unsa man gyud ang iyang motibo? Ang iyang motibo mao nga gisugo siya ni Ginoong Hesus sa pagwali sa mayong balita sa tanan nga mamati niini. Mamanggani na nga nganong nakaabot siya sa Europa sa pagwali tungod kay ang tukngod kaniya dinhi, ang nag-push kaniya, ang nag-motivate kaniya, mao man ang iyang pagpakita og gugma sa Dios pinaagi sa pagsunod sa gisugo ni Ginoong Hesus kaniya nga mao ang pagwali. Sa pag-ingon niya nga putli, no, ang iyang motibo dili nga makakwarta siya. So iyang gipakgang ning mga false teachers tungod kay ang ilang mang basihan nga sila epektibo ba o daghay mamati nila, basihan man gyud nila sa pinansyal nga pamaagi. So sa pag-ingon niya og putli ang iyang motibo, mao nga ang iyang gihuna-huna ang kaayuhan sa mga namati, labi na tong mga taga Tesalonika. Matarong og dili salawayon. So sa pag-ingon na dinhig matarong, bisan pa sa iyang binuhatan, makita gyud sa taga Tesalonika nga kani si Pablo og ang iyang team mao ni mga tinud-anay nga mga sulugoon ni Ginoong Hesus kay makita man sa ilang kinabuhi. So mana nga sa bersikulo 11, so iyan nang gi-explain dinhi nga isip usa ka amahan sa pagtuo nga ang iyang pagkaamahan, ang iyang pagtudlo kanila isip mao ang ilang pastor o magtutudlo, mao nga tungod sa gugma sa Dios ug sa sakripisyo niini. Ug unya wala siya maghandom, wala siya mag-expect nga adunay something in return nga ayuhon ako nigtudlo kay in the future muhatag na ni sila nako nining mga butanga. Kamo igsuon, labi na kung mga ginikanan kamo, sa inyong pag-atiman sa inyong mga anak, sa pagpakaon, sa pag-eskwela, wala man mo magunahuna nga, pakanon ako nig maayo ning bataa kay pag mahimo na ning milyonaryo,
mao na nimo buhi namo. Pero dili pa bud kalikayan igsoon nga usahay. Ano na goy mga ginikanan nga ingunana ang mentalidad nga kinahanglan nga daghag anak kay para daghay motabang sa atong kaumahan. Gani adunay sa kabiyuda niingon siya nga mas maayo gining natay anak kay kung nagtigulang na naay mo atiman nato. Pero igsuon no, labi na ang mga Kristohanon nga mga ginikanan nakahibalog gyud ko nga sa sulod sa inyong kasing-kasing inyo kining gibuhat sa pag-atiman sa pagpaeskwela kanila tungod kay gusto kamo nga aduna silay hayag nga kaugmaon pag-abot sa panahon. Sa atong tan-awon si Pablo isip usa ka amahan sa pagtuo. Unsa man ang iyang gihimo, unsa man ang iyang gibuhat para kanila. So tanawa igsuon sa bersikulo 12. Nag-ingon dinhi, gidasig namo kamo gilipay o gitambagan kanunay sa pagkinabuhi sa paagi nga makapahimot sa Dios kinsa maoy nagtawag kaninyo aron kamo makaambit sa iyang gingharian og himaya. So atong tanawon karon unsa man ang iyang gihimo, unsa man ang iyang gipakita kanila, giunsa man niya pagtudlo sila aron pagpakita nga tinud-anay gud di ay nga siya may ilang amahan sa pagtuo. Pahinumduman ta mo igsuon nga usa ka tinuod nga amahan, wala gyoy gihulat nga ibalos. No? Tungod kay pinaagi sa iyang pagkaamahan nila sa pagtuo gamit ang gugma sa Dios. Diha nato makita nga putli gayod ang motibo ni Pablo. So, una, nag-ingon siya dinhi, gidasig namo kamo. So, isip usa ka ginikanan, usa ka amahan, usa gina sa atong pagkahimuon, atong dasigon ang atong mga anak. Labi na kay sa dihang maka-eksperyensya sila unsa diay ang tinud-anay nga dagan sa kinabuhi. Sa dihang mosugod na sila paggawa sa inyong panimalay kay mo eskwela paingon sa high school o college o manarbaho na gikinahanglan ninyo ang pagdasig tungod kay bag-o na niya nga experience. Nga inyong ipakita unsa gyud ang tinud-anay diay nga sitwasyon sa real world. So man nga si Pablo iyang gidasig ang mga taga Tesalonika. Giunsa man niya pagdasig, una ginamit ang pulong sa Dios. Iyang gipakita sa pulong sa Dios nga later on ato man ang hisgutan nga si Pablo giingnan na niya daan ang taga Tesalonika nga aduna gyud pagpanglutos. Kay ningon naman daan sa Ginoong Hesus nga kumusunod kamo kanako, kamo usab pagalutoson kay gilutos ako paguna. So mao na ang atong makita sa pagtudlo kinabuhi ni Ginoong Hesus. Gidasig namo kamo ang pasabot ni ana nga labi natong mga bag-ong nakasabot sa kamatuoran. Kinahanglan gyud og pagdasig ngano kay sama na sa usa ka bata, no? Usa ka baby nga ni action nagtindog. Unya nakita sa inahan nga ako na ning tudluan paglakaw ang akong anak. Pero di ba maobserbahan ninyo nga nanagana taon ning bata, no? Nagunit ni siya kay excited nang mulakaw. Pero unsa may himuon sa mga inahan o amahan. O di ba? Ilasang alsahon ang ilang anak, moingon sila nga, sige ha, tindog, gunitan ta ka, ana. And then, di ba, hinahinaya nagbuhi, mana, sige, balance. So, ang bata taon, no, mukabot sa kamot sa iyang inahan o gamahan, kay para di matumba, hangtod nga, di ba, mo hinahinay kag palayo, unyain ka nga, baby, sige, kaya na nimo, no? Unya, di ba, doon ay panahon nga, matumba siya, mamumo, mo na pong balikan, minka nga, it's okay, baby, kaya na nimo. Di ba, tindugo na po nimo pagbalik. O gunya hangtod nga, makalapos siya, di ba, puwerte niyang lipaya. So, kadto nga first step, second step, hangtod nga nakalapos siya. Nga naman nga, nakaya niya to, tungod kay naa ka nga nagdasig o nag-encourage. So, nga na napadigso ng gihimo ni Pablo. Nakahibalo magyud ang atong experience sa kinabuhi, labi na sa Kristohanong kinabuhi, mamagyud ang atong advantage nga
Muingon gud ta sa mga bata pa nga ni sunod ni Kristo nga mao ni ang imong buhaton tungod kay mao ni ang among giatubang sa una. So, gidasig ni Pablo ang taga-Tesalonika, labi na sa panahon nga magatubang silang mga pagsulay sa kinabuhi. Unya, gilipay. Giyon sa niya paghatag og kalipay nila. Usa niini ang iyang ihimplo. No? Mapakita magina sa taga-Tesalonika nga tanang nga akong kinabuhi. Nga bisan sa mga pagsulay, mipadayon ako sa pagsunod ni Kristo tungod kay ang akong gilantaw mao man ang gasa o ang reward nga naghulat dito sa langit. So gilipay niya sila pinaagi sa iyang mga pagtudlo, paghatag og testimonyo nga ingon ani gyud ang Kristohanong kinabuhi. Og labi na kani gitambagan kanunay sa pagkinabuhi sa paagi nga makapahimuot sa Dios. Kini pong usa, no? Ang iyang pagkamahan sa pagtuo iyang gigamit aron sa paghatag nilag instruction. Ningon gyud si Pablo nga magkinabuhi kita nga mahimuot ang Dios niini. Sa akong experience isip po sa ka-Bible study leader o sa ka-pastor, no, sa pipila na katuig ang milabay. Ako yung nakita nga kining paghatag og instruction, dili ra ni basta kausara. Kaya ako bitaw sa akong pagtulo full-time sa Calvary Chapel Bible College sa Dumaguete, no, mga almost 10 years. No, adunay mga estudyante nga pagsugod sa first year, niya karon na sila sa ministry, na paghihapon ko'y contact nila. Akong mahinumduman sa una nga sa ilang pagsugod, maglisod gani sila og sabot sa Biblia, sa mga importanteng doktrina, labi na sa kaluwasan. No, kay hinumdum pa ko nga ang uban kanila mangutana og akong ingnon nga mauni. Pero karon sa dihang imo na makita nga kadto dihang imong gihatag nga instruction, ilang gituman, ilang gikinabuhi, so mao na nga malipay gyud ka, no, isip o sa kaamahan or isip o sa kaamahan sa pagtuo nga sila karon nag-alagad na sa Ginoo. Ako mong pagsabto ni igsuon nga ang pagkinabuhi nga mahimot ang Dios. Simple ra baya. Kung tumanon lang nato ang instruction o sugo ni Ginoong Hesus nga naa siyang pulong. Pag-ingon niya nga kung tinud-anay ka mga ako mga tinun-an, higugmaay kamo sa matag usa. Andam kamo nga muhatag sa inyong pasaylo ngadto sa uban. Pero dili man gyud kalikayan igsuon nga aduna gihapoy mga sumusunod ni Kristo nga ang ilang kinabuhi dili maayo nga ehemplo. No, napuno sa compromise, for example. No, gibalik-balik na nimo pagwali ang giingon ni Pablo nga ayaw lagi pagkigrelasyon sa mga dili magtotoo. Pero nganong naamang musupak ni ini nga usahay moana na lang ka nga gitudloan ba nako ni silang maayo basig wala ni sila makasabot sa akong pagtudlo. So ang pagkinabuhi nga makapahimuot sa Dios simple lang, no? Moana ka nga ang imo bang pagsulti nahimaya ba ang ngalan sa Ginoo? Ang imo bang gihimo karon igsuon makapasalamat ba ang tao ug miingon siya nga salamat kay sa imong kinabuhi, Brad, kay nahimo ka nga panalangin. Mana nga kung aduna kay kasuko sa uban ug dili ka makapasaylo, igsuon wala mahimot ang Ginoo sa imong kinabuhi. Ngano man kay kung dili ta motuman sa iyang kabubuton, dili siya mahimuot. Kung dili sama sa mga ginikanan nga ang ilang mga anak nakasala, dili motuman sa ilang instruction, masakitan, ingunana pod ang gibati sa Dios. So ningon sa dinhi nga atong pahimutan ang Ginoo pinaagi sa atong buhat sa atong mga kamot ug ang mga pulong nga mogawa sa atong baba. Kung imong nabantayan igsuon nga adunay panahon labi na sa imong kasuko, ma-emotional ka nga makapamalikas ka,
No? Undangan na pangayog tabang sa Dios. Kay walay lugar ang pagpamalikas sa ngabel sa mga Kristohanon. Bisan na lang ganion sa inyong i-post ang inyong Facebook. No? Pagbantay mo kayong uban, mo share unya tuade dito ang pamalikas. So mana ko na nakabasa nganong gi-share man niya nako nga daghan manig pamalikas. O di ba? Mana nga careful ta. Hinumdumi nga niingon si Pablo dinhi nga ang nagtawag kanato sa kaluwasan gusto sa Ginoo nga makaambit ta, makasulod ta sa iyang gingharian. So man nga niingon si Pablo nga kung magkinabuhi ka ta diha ni Kristo, pinaagi sa tabang sa balang espiritu nga ang atong kinabuhi mahimuot ang Dios niini. Okay? So makita nato din hinining bersikuloha nga ang gihimo ni Pablo, no? Nihatag siya pagdasig, nihatag siya instruction, nihatag po siya rebuke. Gamit ang pulong sa Dios. So ingon ana man pod ang mga ginikanan, di ba? Dili raman nga sige kang encourage adunay panahon nga imong may mayan o sermonan, hatagan nimo sa guidelines labi na kung dili makatumong. So atong ipadayon. So sa bersikulo 13, dili lang ang pagdasig o pagmaymay o paghatag og instruction, kundili atong makita dinhi nga si Pablo, una, iyang gi-appreciate, iyang gi-recognize, iyang ningon siya nga sakto ning inyong gihimo. So atong tanawan sa bersikulo 13, giunsa man niya pag-appreciate o pagdayeg ang mga taga-Tesalonika. So nag-ingon dinhi bersikulo 13, gipasalamatan usab namo kanunay ang Dios kaysa dihang giwali namo kaninyo ang iyang mensahe namati kamo og gidawat ninyo kini dili ingon nga iya sa tao kundi iya gayud sa Dios kay ang Dios naglihok diha kaninyong mga magtotoo. So ni-appreciate si Pablo, giingnan niyang mga taga-Tesalonika nga nagpasalamat gyud siya sa Ginoo nga sa dihang nakabati sila sa ilang pagwali. Gidawat kini nila nga pagtudlo ang kaluwasan nga diha ni Kristo nga gikan gyud sa Dios ug dili sa tao. Mamanggani nga iya pong gihisgutan dinhi nga nakita niya sa ilang kinabuhi nga naglihok gayod ang balaang espiritu kanila tungod kay aduna manggoy mga kausaban. Di ba igsoon usahay kaning kumukorekta sa atong mga anak, no? Usahay malimtan man nato pag-appreciate sila, no? Pag-mention nila nga kani maay nang imong gihimo. No? So manay giingon nga kung mukorek ka sa tao o modasig kaniya, imong hisgutan ang mga positibo nga butang, ug unya ayuhon nimo pagplastada kung unsa pa ang mga butang nga dapat niyang himuon. So dinhi makita nato nga ingon ana si Pablo. So niingon si Pablo nga sa diha nga nadungog nila ang maayong balita gidawat kini nila tungod kay nakahibalo man sila nga kanagikan sa Dios. Giunsa man pagkahibalo ni Pablo nga tinud-anay ang ilang pagdawat o pagtuo tungod kay nagingon siya dinhi nga kay ang Dios naglihok diha kaninyo mga magtotoo. So ang ebidensya gyud ni Pablo, confident siyang niingon nga tinud-anay mo nga mga Kristohanon tungod sa kausaban sa ilang mga kinabuhi. Siguro sa una kini mga tawhana, no, gihisgutan man nato na ang taga-Tesalonika nibiya sila sa pagsimba og mga Dios-Dios. Ug unya aduna na kausaban, labi na sa ilang pamilya, mibiya na sila sa mga bisyo. So mana nga ang usa ka Kristohanon nga aduna gyud kausaban sa kinabuhi, labi na sa pagbiya sa mga bisyo. No, sa pagpasaylo sa iyang isig ka tawo. Sa pagdala sa iyang pamilya. Igsuon, mao nang ebidensya nga ikaw tinud-anay nga mituog midawat sa kaluwasan nga imong nadungog tungod kay makita kini
sa kausaban sa imong buhat o bisan pa sa mga pulong nga mogawa sa imong baba. Managiingon biton ni Santiago nga wala nay lugar ang pagpamalikas. Kay niingon siya nga pwede ba kuno nga ang usa ka tubod nga ang migawas parat nga tubig pagkasunod ba di ay tab-ang nga tubig ang mogawas? So ang buti pasabot nini nga importante kaayo ang kausaban dili lamang sa atong kinabuhi kundi bisan sa atong pagsulti. Sa katapusan igsuon, no, ako mong dasigon sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Sama sa gingon din ni Pablo nga siya mao ang ilang amahan sa pagtuo. Mo na nga kita usab andam nga magdasig sa atong isig ka magtotoo. O kita makaproklama usab kanila nga ang atong giwali gikan gayud sa Dios tungod kay makita man pud nila ang kausaban sa atong kinabuhi. Ang giingon din ni Pablo nga magkinabuhi kita nga malipay ang Dios kay mao kana ang iyang pangandoy nga pinaagi sa atong kinabuhi mahimo kini nga panalangin sa uban aron nga usab sila muduol ni Ginoong Hesus og moila kaniya nga ilang manuluwas o Ginoo. Magampo ta. Amahan nga langit nun, salamat kaayo sa mensahe nga imong gihatag pinaagi sa pagsulat ni Pablo sa taga Tesalonica. Nagampo ako, Ginoo, nga bisan sa tanang padayon nga misunod niining mensahe sa Tesalonica. Nga imo silang tabangan nga mausab ang ilang kinabuhi. Kung unsa man ang mga kabugaton nga ilang giatubang karon, mga problema sa kinabuhi, nagampo ako nga ang imong balang espiritu maghatag kanilang kaalam. Daghan kayong salamat, bisan pa sa oportunidad nga imong gihatag kanamo, nga bisan og naalang kami sa Dumaguete, apan daghan na sa among mga kaigsuunan ang makabati nining mensahe tungod sa teknolohiya. Salamat sa imong presensya, sa imong gugma nga gihatag sa matag usa kanamo ug kining tanan namong giampo sa ngalan ni Jesus. Amen.